guys, what's up mga kuya? Welcome back to my YouTube channel. Long time no see, naka-vlog. Mga sa kukaan ron kahoy. O mga sa po dali hapit og mangga din. Before may mga mangga, mga sa mig kuhit kay kahapok na ilang binig. Kuhiton kay di may kakatkat. So mga sa mig mangga. Ang kawayan ko mga kuhit guys kay kuan. Isod kay gulay kuhit kay habog-habog siya gamay. Medyo lapok siya guys. Ano siya? Ano siya itong kuhit? Ito. Huwag mga tadari o extra. Sumpay kay medyo kuan mo siya habog-habog. Hindi ka abot. Ayot! Ay. Danlog siya guys. Sabi. Hindi ka sumpay dari. Ang kawayan na po siya. Tara guys, dik mo. So guys, yun na mo siya makatkat kanilang pinig. So we need to quit the mango. Abusep. Mura siya abusayap. Dinita mo ito. Pero guys, yan ang gikuha guys. Tugpo dali. Tara na siya silupin guys. Great ang buang guys. Tara. Ang body mo akong ipakuha guys kay. Ikaw po yung nakaiko guys. Pero akong body mo akong ipakuha kay. Murag medyo kape-kape na. Iigang ko. So tara o asa itong bunga sa punuan sa mangga. Wala lagi. Ato guys. Ito siya. Kini mo na siya punuan sa mangga na. So ato akong body mo to siya. So tara. Daghan na diha. Apa lagi na? Ada oh, oo. Marto guys, ako na mangga, pila ka bukat ng kuha. I think 9 or 8. Ipon sa nato. Ipon sa nato guys, pila ka buok. 8. Nara guys, ang mangga. Pila ba? 8? 8. Siya. Lami naman siya guys, kay labangaan na siya, yellow na kita siya. Wani siya, wani. Wani-waning. Paig mga punga kaya. O ba ni Juana? Yan na siya. Yan siya guys, ang kuha. Nangala mo na siya guys. Pulinghod ani siya guys, magliso yung kakaon kay kanabit ang daghang kaing kuan ba? Tagok muna, rabig tagok. Grabe sa duga guys. Duga sa kuan hago sa nang kaos sa mangga, dili sa nga duga diha. Nang grabe sa duga guys. So guys, May pay mangga guys, may duga pa. Duga sa kabaka. So ramaro to guys, amo nakuha nga mangga nga wani. Medyo gamay-gamay ra siya kay. Duga kay ang kuhit di dala. Pero manugway sa aming kuan. Manugway sa aming papa.
Yung guys akong body. Pero buros na daw na siya. So guys, mauto paingon namin pauli kay manay panguha ko hanggang wani ang balik kapoy siya. So siya nangahit kapoy daw siya kasi ang bataan pa. So diha guys, ano na isagutan bitaw diha paingon sa mong balay dapit. Malang maigo ka diha guys. Oh guys. Lapok ka ba dara o? Layo na pagkaya dito. Ano mahadlok po taglapok nga. Tao man. So na may aring anot guys. Mahadlok ng kahoy. Huwag po may kabalo asang kahoy yan nag-iwan ni mama. Kini da ko. Oh, santol. Oh, nagwina. Ini santol lah. Santol eh. Meron na po isa dato, katong isa man to. So, kung sa may kahoy guys, tara. Don't forget to subscribe, like, and share this video. Bye-bye.